by trusting His word, the Bible says, kinsa kato nagapatalingog sa akong pulong o wala nagabuhat ni ini. Sama siya sa usa ka tawo nga nanamin, inigbiya siyang salamin, iyang malimtan ang iyang tinuod nga panagbuhay. Apan kadtong tawo nga nagapatalingog siyang pulong o nagatuman ni ini, nagabuhat ni ini, sama siya sa tawo nga nagatukod siyang balay ibabaw sa bato. Inig-abot sa unos, mubundak man ang ulan o mubaha, apan dili maun sa katong balaya kinatukod man sa atong pundasyon. Ang hinungdan nganong si kagol, si kalagot, si ka-pressure, ang hinungdan ang atong pundasyon wala natukod sa isa kong pulong. Tungod kay ang atong kinabuhi musugotag sa dili ni kalibutan, nagkarilaing hangin ang muhuyop sa atong kinabuhi. Sa bagatan, hangin sa amihanan, kasadpan, silangan, sibot pa sa butana. Kailaing mga pulong at malunggan adlaw-adlaw. Ang tao kasagaran nagadepende ang imong kalipay sa pulong imong gipaminaw. Kung ang pulong gipaminaw dili siya incorruptible, pag once corruptible lang na siya, meaning to say, mga pulong nga wala sa pulong sa Dios, ang mga pulong diya dili tanang pulong nga pagpadasig, magkapadasig, pulong nga kamatuoran. Sometimes dagang pulong nga ulo-ulo.